ang paghulagway or description ni Kristo kung matao na siya dinhi sa kalibutan, gihisgutan diri sa atong unang pagbasa nga gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan, gihatagan ako niya sa akong ngalan, Hesus manluluwas. Unya gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Pasabot inigsulti niya do na gyoy madutlan. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong. Pero nakaingon siya, kawang lamang ang akong kahago. Gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Kanabitang humanatog buhat sa tanang maayo niya isalikway ratas mga tao o kaha budhian ra ka sa tao nga imong gimahal. Makarilit ba mo ani mga asawa? Kanabang perti nimong higugmas imong bana, imo gid siyang giatiman. Nya dito ra ni ending sa silingan. Kasuway mo ana. Ikaw mo'y maghatag niya kahimsog sa lawas unya adto siya maluya sa silingan, muuli lang nimo kung masakito na. Okay ra na ninyo mga asawa? Kamusang mga bana o ingon ana ang inyong buhaton sa inyong asawa unya ang inyong asawa di gyud mo pakita og pagmahal ninyo, makaingon sa kawang ang akong pagbinuotan, kawang ang akong pag-alagad. No? Usahay sad kaming mga pari, mubati pud mi ana. Perti namong paningkamot pag trabaho din ni simbahan, nya libakon ra. Ana, no? Sipiat lang gamay, nalay gamay masulti or mabuhat ang pare. Awa na. Wa na di na hinumduman tong tanan. Posible sad karong abot arong mga Agosto, binalhinay man ni, posible pod nga. Wa ta dinhi nya pulihan og laing pare. Naam sa ubang mga pare nga kusog kay mangguba sa mga gihimos unang pare. Gubon ra sa ning ato din hing gipanghimo. Hastang kumbinto gubon. O pa mahumagbayad gubon. Ana. Makaingon tan, mura magkawang, mura magsayang. Pero dili di ay basta gipili ganitas Ginoo. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang mohatag gid ay natog himaya og dungog ang Ginoo. Pasabot ang manluluwas dili din siya concern kung dawaton bagid siya dinhi sa kalibutan. Ang concern sa manluluwas ug nato nga mukuyog aning manluluwas mao ang pagpadayon, pagbuhat nga wa gyoy paghunong dinhi sa kalibutan. Buhaton nato ang gisugo sa Ginoo. Bahala nag may mutuo o sawa. Nana. Mubuhat ag maayo para sa kaayuhan sa uban. Bahala na nga sila nga mo'y nakatagamtam, budhian rata. Ana. May na lang na kaysa magbuhat kag dautan para sa uban. Nya mura kag successful kaayo kay giday kas mga tao, nindot pa kay kag sakyanan, nindot kay kag balay, nidako og maayo ang imong kwarta, imong mga anak naa eskwela's mga nindot kay eskwelahan, kay dato lagi kay ka, pero imo daitong kinurakot gikan sa sudlanan sa nasod kay usa ka kakurakot nga politisyan. Di ba? Mudaog kas eleksyon, landslide, karong midterm election, unya bunga dito sa inyong pagpanikas,
kanang gitawag og vote buying o kaha anha ba sa dagdag bawas nga paagi sa pagdaog. Wa ba na ron sa atong umaabot nga eleksyon kanang vote buying? Wa na. Uy. Dili sa ka mahitabo kanang dagdag bawas kana bang ang imong gibutaran dili maapil og ihap didto kadto nung wa nimo butari mao na hinuoy maihap. O ana mao man ay usas mga binuang dinis Pilipinas na bitaroy mga OFW na to sugod naman sila silang online voting. Daghan kayong reklamo hinuon motubag man sang kumilik ingon tong usa pipila ka OFW ngano man ang akong gibutaran di man ako makita nya kun akong tan-awon wa sa dito sa nakunoy QR code dito ang naahinon dito kana hinuon mga lain-laing mga ngan tuwa dito sa kaatbang ana ang pasabot sad sa kumilig inig hatag nimo kuno sa imong online nga baluta inig sud na nimo dito dili kuno mo gawas ang katotoang mga ngan sa imong gibutaran isip murag resibo kay magamit kuno na sa vote buying kana bang ihatag nako nimong kwarta basta na print out dito nga naa na gyud kay imo kong gibutaran inana ba vote buying man na siya haron kuno na malikayan ang mugawas kadto kuno mga lain-lain nga mga nga di nimo kayo mabasa aron di jud ka kahimo sa vote buying pero inig abot na kuno ana ngadto counting mugawas na jud kuno to di lang ka verify ang question na sad sa mga botante unya hain naman ang transparency o gi-adjust to dito unsa may among kalibutan unsa may among prueba nga pagsud na mos masin mao gitoy gidawat sa masin kana sao man aron og tuwa to ditoy gahuwat nga program nga nakalista na daan ang mga kandidato dito simbako lang ba og nasudlan kay masin baya na program baya na may biya kay tanang program nag-eskwela bayaan na ang mga IT anang programming pwede biya ka mo embedded to og sanay nga na kana bang program na ba nga program kita gay dinhi maghimo tag database anang atong mga musod nga mga resibo na aman ta dihay mga IT ilara man ang adjust-adjuston ang mga kode inigsod nimo ihap man day na dito ana mausa na diha sa atong counting ang question karon kon malikayan nato ang vote buying pinaagi sa dili paghatag og resibo sa machine kay katong resibo posible man to mo ipresentar dito sa mobayad sige check na malikayan unya katong dagdag bawas katong adjustment, posibleng adjustment dito sa machine. Daghan man sa mga IT ana nga nag-ingon, posible gina mahakra na ang mga machine sa kumilig. Kay automatic man na. Unsaon man toron pag depensa. Kung masudlan og demonyo ang mga nagkupot ato mga counting machine nga mokolekta kunuhay sa atong mga butar unsaon man na pagdepensa moingon lang kita salig lang mo sa kumilig unya kay ang mga kaso nga naa sa kumilig sukad pas una daghan naman jud kay nang mga kaso nga murag questionable gyud ang resulta unsaon man na nato pagdepensa hinaot unta nga ato ni siyang matagaan ang ato mga naa diha sa kumilig o sa ato mga dagko sa gobyerno administrasyon muhatag og dugang assurance o pamaagi nga kitang mga botante masatisfy nga kining atong pagbutar
kinsay gibutaran nimo sa baluta na ihap gyud hangtod sa pagdeklarar mao gitoy na ihap og kini nagkinahanglan og Diyos nun nga kinaiya. Kana bang batasan nga Diyos nun honesty. Nabay mga honest karon nga nagdagan sa atong eleksyon na tubag na ay mga honest nila o basig na mo'y atong butaran. Hay may mga na ay honest karon, Team Marcos o Team Duterte. Kamo na bahala mo diyan. Maniid lang sa ta. Mailhan man nas ilang sinultihan, mailhan nas ilang binuhatan. Kinsa nila ang kusog kay mo tago-tago, kusog kay mo ilad-ilad. Makalibog man gina sila. Pero sama sa atong pagpaningkamot nga makakita sa kamatuoran diha sa atong mga lain-laing sektor, gamiton ra sad nato diha sa atong pagbutar. Manghayo taglamdag sa Ginoo, maminaw tas ilang mga gipangsulti, maminaw sa tas gipangsulti sa lain-lain nga mga commentators na amana sa social media, na amana sa atong mainstream media. Maghago ta pagpamalandong. Pilion to natong mga tao nga kanabitang mo promote og honest service to the community. Mailhan man guna nato kana mga leader bitaw nga honest, tininuod nga pagserbisyo. Ngano man, kung unsay ilang giserbisyuhan mo lambo gyud na. Doon na ba'y mga kalambuan nga mapahimuslan sa mga tao? Kinsa may mas daghag kalambu ang nahatag, kanarong nanagan sa Team Marcos o sa Team Duterte? Ana, mamalandong ta. Nya, og tan-aw nato, mas daghag kalambuan rin di ang usa, arita mo butar. Haron, kung manaog na sila, magpadayon ang mga maayong buhat. Kaya kung kari atong padaogon ang mga buangon, magpadayon sad ang kabuang. Karon daghan kayong binuang sa tong katilingban. Una, graft and corruption, drug addiction, kining crimes karon, tulis, kidnappings, pinatyanay, rape sa mga bata na nasad na karon. Akyat bahay, tulis sa mga drivers, labi na taxi drivers in town na mamuwaw. Kaning drugas, grabe na sad kayo, i-video pa ang ilang pag-drugs. Kinsa man ani karong mga kandidato nga nanagan nga murag na agyoy gugma sa pagsumpo ni ining mga katilingbanon or social evils, labi na ning mga bisyo. Kinsa man nila ang naagyoy sincero nga pagdeklarar nga ako ning paningkamutan nga masumpo, mao nay atong suportahan. Pero kanang wa gyoy gisulti, wa gyoy gideklarar, ayaw na lang na usik-usik talaga na. Mao na siya ang hustisya. Matod pa sa unang pagbasa, ipatuman gyud ang hustisya. Si Jesus mibuhat sa iyang sugo sa pagluwas kanato. Gibudhian siya ni Judas, apan si Jesus ni padayon. Murag nindot paminawon si Pedro, kay niingon siya, Lord, andam ko magpakamatay nimo. Pero si Jesus kay kamatuoran man, nasayod na siya sa kamatuoran ni Pedro nga mamakak ra gyud. Ilingi ay mong tupad. Yung na tanaw na ko nimo, murag bakakon gyud ka. Yung na ka no. Yung na ba? Niya mo ingon gani, di uy. Pedro na. Inang Jesus, ikaw magpakamatay jud kanako. Andam ko magpakamatay nimo, Lord. Dili pa gani mo tuktugaok ang manok karong kadlawon, katulo na ko nimo ipamakap. Muna ang mga taong tinuod nga moalagad ang iyag yung paningkamutan nga ang Ginoo malipay niya, dili lang ang mga tao. Kana bang ang Ginoo mo itong lipayon kay siya may nasayod nato? Kaya kini mga tao
pwede naman nila itong lipat-lipaton, pwede naman na. Pero ang Ginoo na gani mo'y atong kaatubang, mailhan yun ang kamatuoran. Kinsa man ron sa atong mga kandidato, tanaw nato, naningkamot yun, nga ang Ginoo mo'y lipayon, dili ang mga tao. Na ba? Kanang gitang itong makadiyos yun na kandidato. Kanabang dili magsapayan kung sawayon sa mga tao, mubuhat gid siya, unsay angay buhaton. Kana untay atong gikinahanglan karon panahona. Ato ng pangitaon kanang mao mga kandidato. Ato ng butaran. Ay, haron ba mag-anam o kanindot atong katilingban kay karon musugot mo sa dili. Nag-anam yung kagusbat ang atong katilingban nga Pilipinhon. Ato na siyang paningkamutan, ha? Pero labaw tanan sa di pa kumutapos ang ato intawong slot. Ang slot ba, wala sa taroy report, pero karong si Manaha, kitang tanan, mupalit yung slot. Bisag usa lang ka slot, karong Holy Week, ato ng commitment. Saman, deal or no deal? Believe na ko ninyo. Kamu mga online parishioner, deal or no deal? No deal pa din. Ay natunta nga deal ta na. Niya, gabi idi ay ako lang hisgutan nindot kayo ang presentation dire mga sugilanon sa gugma, sentros pamilya. Motoy atong first day sa recollection gabi Pero subo palandongon, wa man kapuno sa simbahan ang nanambong gabi Nindo trabaho ta kayo ang mensahe sa drama about sa pamilya, kanang saad sa managtiayon, for better or for worse, in sickness and in health, till death do us part. Gipakita dito sa mga actors ni Monsignor Tingting ang kahas, ang mga nindot kayo nga pagpresentar sa gugma. Hinaot-unta, katungwa manambong gabi karong gabi na naman sa tayo recollection, ako may mo tok-tok, mailhan o niya, ni kinsay nagmahal sa inyong parish priest. Una na kong imbitaron ang mga mandated organizations. Obligatory ang inyong attendance. Di gani mo attend, mga hudas mo. Mandated organizations, ato ning itong secretary, Sister Edna, Sister May, o uban pa. I-chat na ng tanang mandated organizations. Bahala na gihilantan mo or himatyon mo, panambong mo din kung dili mo gustong maimperno. Di ba? Recollection ko na siya. Na siya. O kamong katawhan. Nya sugod na sad ugma, dili day ikaugma na asad tay gitawag og Station of the Cross human sa alas 6. Nya sugod sa Huwebes, Biyernes ug Sabado, kada alas 6 sa buntag wa man tay misa pero naa tay gitawag og tinieblas, kanang pag-ampo sa kabuntagon sa simbahan. So kamusang tanan anhi gyapon mo dinhi Huwebes sa buntag, Biyernes ug Sabado magtiniblas ta, dili na misa o sana kapag ampo sa kabuntagon or sa anang matag-adlaw. Ato ning gibuhat aron masuod tas Ginoo, aron ang tanan atong buhaton Dios non, dili lang tawhanon.